Job 6. Unya may tubag si Job. Kung timbangon ang akong pag-antos o kaguol, mas bugat pa kini sa balas sa dagat. Busa ayaw pagtagda ang mga gipamulong ko nga wala sa akong buot. Gipana ako sa Dios nga labing gamhanan ug ang kalala niini mikuyanap sa tibuok kong lawas. Giandam sa Dios ang iyang pagsakit kanako. Matagbaw na ang asno kun makakaon og sagbot, ug ang baka mohilom kun makakaon og kumpay. Apan kinsay ganahang mukaon sa walay lami ug tab-ang nga pagkaon? Unsa may lami sa langit-langit sa itlog? Wala ako'y gana sa mga pagkaon nga sama ni ana, ug ludon ako sa tanan kong kanon. Nganong dili man ihatag sa Dios ang akong gipangayo? Nganong dili man niya buhaton ang akong gusto? Maayo pag iya na lang akong patyon. Kung buhaton niya kini, bulukso ako sa kalipay. Bisag unsa pa kasakit ang akong bation. Nasayod ako nga balaan ng Dios, wala gayud ako makasupag sa gisugo niya. Aduna ba ako'y kusog aron padayon nga magpakabuhi? Apan, unsa may kapuslanan sa kinabuhi kung wala ako'y paglaom? Bato ba ako? Bronze ba ang akong lawas? Wala na ako'y kusog sa pagluwas sa akong kaugalingon. Wala na ako'y kadangpan. Sa panahon sa kasamok nga sama niini, nagkinahanglan akong tinuod nga higala. Nakasala man ako sa Dios o wala. Apan kamo, mga higala, naglimbong kanako, sama sa sapa nga muhubas kun walay ulan. Mapuno kini sa yelo o niyebe. Apan kun mainitan na sa adlaw, matunaw kini og kaughan ang sapa. Mahisalaag ang mga magpapanaw sa pagpangitag tubig. Maglaag-laag sila og mga matay sa diserto. Ang mga magpapanaw gikan sa Tema o sa Sheba, mangita usab og tubig apan ang ilang makaplagan mao lamang ang naugang mga sapa. Sama kamo sa maong mga sapa, nakita ninyo ang akong gidagatan o nahikugang kamo. Nangayo ba ako kaninyo gasa o gihangyo ko ba kamo paggamit sa inyong bahanli aron pagsuborno kanako? Nagpakiluoy ba ako aron luwason ninyo gikan sa akong mga kaaway? O sa mga nagdaog-daog kanako? Hala, tudloi ako o pailha sa akong sayop, kay maghilom ako og mamati kaninyo. Ang maayong pangatangurungan, katuuhan gayud, apan ang inyong gipanulti, binuang. Naghunahana kamo nga walay unod ang akong isulti. Apan nganong tubagon man ninyo ang mga pulong sa taong walay paglaom, ang mga ulipon nga wala nay ginikanan inyo na lamang lipahan, ug inyong panapion bisan ang suod ninyong mga higala. Karon tutuki ako kay dili ako mamakak. Hunong na kay sobra na ang inyong pagdaog-daog kanako. Ayaw na ninyo ako sa muka kay matarong ako. Apan naghuna-huna gihapon kamo nga nagbakak ako. Naghuna-huna kamo nga dili ako maantigong muila sa husto o sa sayo.